Napakapit mo nga mani. Ato palingkuanan. Dili ay, dili. Na-overluggage mo Dili ba? Manang gisulob. Amang sulob ba yo nagtangtang na kay kuan nga raw sa. Ya, imo nga yan, nabilin niyo. Ay di, wala niyo na makaigo ba? Kami kay Indo. Nag-itom ng gudunta ko. Dito man. Lain na yung pamati? Ay, Napa na isa? Napa. Sige. Dito lagi ko na message saya, kung kapay na yung order. Siya pa ayaw din na tayo. Ako na iligid ni. Napa kuy dagang sulo.